Nahibuong kaayo ang mga pangulong pari hastang mga tao nganong si Simon Pedro o si Juan nakaayo man adtong bakol motong ilang giklaro pagsulti nga basig nagtuo mo nga ang among kaugalingong gahom oy nakaayos bakol, kining maong bakol naayo sa ngalan ni Hesus kadtong inyong gilansang sa krus. Kay natuman ang giingon sa kasulatan nga nag-ingon, gisgutan po na sa tubag nato sa Salmo, unsa ganito, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod og balay nahimong labing importanteng bato. Lingi sa imong tupad ing namusugot kag isalikway. Tingnan. Pangutan-a ba na okay ra nimo og isalikway ka? Kanang wa mulingi inyo kong gisalikway. Nganoan, unsa man ang isalikway, kanang dili ka mutuo sa iyang gisulti. Hindi ko no, lingi ay mong tupad. Lingi aba. Naalagya po ni salikway na ako. Ano? Pero kung ninyo mga ginikanan, nakaisultis imong anak, maliwa lang. Feeling nimo rejected ka. Ikaw, asawa, nakaisultis imong bana, wara katagda. Feeling nimo rejected ka. Nya, masuko dayon ta, magmahay dayon. Mausad ang bana. Suko dayon adto na las manok magsigig hapyod din agyod mo hapyod sa asawa kay nga naman suko naman kay gisalikway man ana ako sige kog sulti pamalit mog slat niya daghan kayo mo magsigig magara-gara pa din hig-ingon padir ako no kada adlaw jud ko magsigig sunod nimo nako kanindot unta o kada adlaw sad ni siya magsigig palit og slat kay kada adlaw bi ako nagsigig hisgot og slat no. Gilain na sang lingi sa imong tupad ina kada adlaw ka mo palit og slat. Mangutan ako no ina kada adlaw jud ka. Oy, kada adlaw sa tingali ninyo isalikway ang akong pulong. Og unsa may pinaka-importanting pulong nga dili gyud pwede nga wa na nato ang pulong sa Ginoo. Pero unsa may pinakadili gid nato ganahan nga paminaon ang pulong sa Ginoo. Mauna ang irony. Ang ganahan natong pulong kadtong dili makaayo nato ang pulong sa tao, ang pulong sa mga politicians, ang pulong sa mga businessmen, ang pulong sa mga celebrities, ang pulong sa mga scientists. Mo'y ganahan kay natong sigig sunod. Pero ang pulong sa Ginoo murag di ta ganahan yun. Kinsa ninyo dinhi ang gusto jud kay sa pulong sa Ginoo taas ang amot. Daghan man di ay. Ganahan mo anang moingon ang Ginoo kung kamo magpahulam ayaw na mo paningil og bayad. Ganahan mo ana kisay ganahan ana taas ang amot. O ana hilom na. Ganahan mo anang pulong sa Ginoo nga niingon kung tamparuson ang imong pikas aping ipatamparos lang sang pikas kinsay ganahan na. Be honest. Usa na lang. Ganahan mo anang niingon ang Ginoo pagpakamatay mo para sa inyong isig katao taas ang kamot. Awa na mingaw na gyud kayo. Labaw na nang moingon ang Ginoo ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin hatag ngadto sa mga kabos taas ang kamot. Na hilom na gyud. Tanawa. Ingon ana ta. Pero ganahan kunuhay ta sa pulong sa Ginoo. Kutob na lang dinhi wa na diris kasing-kasing. Pero inig-ingon kolore inyong buhok kay magwapa mo, magwapo mo, mabatanon mo ala color dayon. Kiskisa ng inyong kilay, hala kiskis dayon. Sumpay ng inyong pilok, mugasto yun kay isumpay gyud pilok. Paputian ang inyong naong, hala, paputi yun. Pagpalaygit mo para nindot inyong kinabuhi, wa mo'y daghang anak, laygit dayon. Pag ayudi mo, pag kundo mo, pag pills mo, hala, pills dayon, kondom dayon. Aron nindot inyong kinabuhi. Pag abortion mo,
aron duha ra gi inyong anak, lisod na kay nang tulo karon, hala abortion dayon, ana. Dawatan ninyong ayuda og butari ko ninyo, hala dawat dayon, ya butar sa dayon, ana. Mao na ato. Tuwa dito yung nagrally, manghatag to, adto ta, adto sa dayon, naihatag, wala dagan din ato. Murag yung mga iro, tagaag pagkaon, murag mga manok, nagisaburan. Wa pa kita makaton, anang giingon nga, no vote buying, o kanang manghatag panahon sa eleksyon, manghatag dayon panahon sa eleksyon, maunay tinuod nga mga traidor sa atong katilingban. Kay ilan ang bawion kung makalingkod na sila, gisultihan na taana, bisan ang kumilik nagsigig gukod ana. Nganong di man ta maminaw? Di ba? Kay ganahan kita anang naiihatag. Unsa may dili nato ganahan, kanang kitay manghatag. May kisay ganahan din ko no be. Unsa inyong pilion? Hatagan mo o manghatag mo? Kinsay mo ingon, pader ako ganahan jud ko magsigig panghatag, ta sa kamot. Oh, wa katunga. Diba? Istoryahin. Kamong mga asawa, kinsa ninyo'y magsigig hatag o pasaylo sa inyong mga bana, bahala nagmagsigi sila pakasa, magsigi ra gyud mong ingon, pasayloag kapituan kapito. Ta sa kamot, sawa. Way baka kay. Oh na, upat ra kabo. Aduha ra gani kay ni us-us dayong duha. Sige, mga bana, kinsa ninyo'y ganahan nga mudawat anang ingon ang Ginoo nga hatagi lang ginaog pagsabot ang inyong asawa bisag magyaw-yaw na gikas buntag ngadtos gabi ta sa kamot di gyud masuko. Hala, naagi mga banaw, hurot-hurot mag-isas kamot na mabaka ko. Congratulations. Congrats. Mao na kaning gisalikway nato mahimo ginang importante. Mo gini atong timan-an. Kanang dili nato ganahan maunay importante. Samaan ang tambal. Ang tambal para sa sugar, di ka ganahan. Tambal para sa kolesterol, tambal para sa pananguban ng mga sakit. Hilanat, ubo, uban pa. Di ka ganahan Kung sa may ganahan mo, soft drinks, pan, litson, nindot kaya na. Mga prutas, lamiag yun, mga grapes, kaon ko kamayo, mga mangga, labi nagikas Guadalupe, pasta lamia. Pero hay may mas dali makadaot nimo katong tambal o kanini ang siging kaon. Kana mga laming pagkaon, dali kay na makadaot. Unsa may dili makadaot, utan, tubig lang, nindot, mais, isda, nindot kaya na sila. Pero pag kaway lami, tapara naglitson, isda, bahala ka na isda. Hay may lami ko no be, mga bana, kabit o asawa. Hay may dali ni mo iwakli, kabit o asawa, o bana. Mao na, bantayan gina natong way lami. Diri sa Ebanghelyo, way lami ang kinabuhi nga nangisda ang mga mangingisda niya way kuha tibok gabi. Pero pag ingon sa Ginoo, itaktak ang inyong pukot dapit sa tuo, bisag way lami. Kaya wag mo sila kuha tibok gabi karon na noong adlaw na. Pero ilang gisunod kay pulong man nga was la kay ilang Ginoo to, pero pulong gikan tos Ginoo. Pagsunod nila, nakakuha sila daghan kayong kuha. Hapit pagani din sila kadaog. Og nakita day nila nga ang Ginoo di ay kadto. Mao na kung naa nato ang pulong sa Ginoo atong sundon, success is always at hand.
ang kadaugan o ang kalampusan naagid sa atong mga kamot. Bisan sa ato karong politika, kinsa may kusogrong ng salikway, ang Team Marcos o Team Duterte. Kinsay kusog mo salikway ba? Team Marcos o Team Duterte? Tanawa, kanang kusog mo salikway, magkaratol-ratol na. Kanang mga sinalikway, musikat na. Tanawa karon kinsa may sigihag singgit sa mga tao. Pulong Duterte. Nga naman, tuwa man na priso man, gisalikway. Unya ang anak sa gi-impeach, mga sinalikway. Sigihag lutos, sigihag duki-duki ng ilang confidential funds. Pero di ay ubang confidential funds nga more than 300 sa nakabuok, nga sobra pa nas billions pa na, wa giuting kay. O tanawa, sila ay nagkaratol-ratol karon. Bisag magrally sila, ang isinggit sa mga tao, Duterte. Mahahunong gud sila grally. Ana. Mao na nga naman. Tungod kay gisalikway manggod. Common gid na nato. Unya, labi na gyud og ang gisalikway mo relax ra. Mo enjoy ra sa pagsalikway, mo enjoy ra sa prisuhan, mo enjoy ra sa impeachment. Hastan ganahan kay taana. Mao bitanas Fernando Poe Jr., anhing Fernando Poe Jr., anhing Nora Honor. Sikat ka ito sila, mga megastar to. Nga naman, magpa-kulata-kulata man dayon, magpahilak-hilak man dayon. Munang inigdaog-daog na nila, may kaimudaan ng mga sentimental. Unya, human mo, bali dayon. Kano, ana din ta. Mao na. Ayaw yung salikway. Kay ikaw gani mo salikway, maratol gyud ka. Tanawa ang mga Hudiyo, mga leaders sa Hudiyo nga misalikway ni Hesus, ilang gilansang sa krus aron mamatay si Hesus. Karon ang giyaw-yaw na sa nag-ayog mga masakiton, pirmi na nga ngalan ni Hesus, nangaratol sila. Nangaratol. Kay ngano man ang ilang gisalikway nisikat na hinuog maayo. Di ba? At tanawa karon aton tanawon ang nahitabo. Gisalikway sa administrasyon ni Bongbong Marcos ang iyang vice presidente si Sara ug ang amahan nga kanhi atong presidente. Karon tanawa hasta si Senador Amy Marcos gasigi nagkuyog-kuyog ni Sara. Ngano man na, di ba mahibong ta na? Tungod kay nisikat ang ngalan Duterte, ang apelidong Duterte. O kinsa to'y musuporta ni ini, mura sa kag proud kaayo. Muna, kining umaabot na tong eleksyon, atong tanawon ang mga tao na kanang dili kusog musalikway sa iyang isig katao. Muna'y una na tong tanawon. Kanang kusog kay musalikway sa iyang isig katao, kusog kay mudumot, dili mo pasaylo, ayaw na nagbutari. Naman makita man na nato ang ilang binuhatan. Kana bang wa gyoy gamit anang pasaylo og inigabot na gyud sa mulingkod na ning ato mga politicians, unsa man gyud una nilang isalikway ang ato intaong mga kabus nga mga Filipinos nga mo'y kusog kay mubutar. Hakuton pagid na nila aron mobutar, pero inig daog na nila din nila paminaon. Karon hatag-hatagan day bugas, himuon pang tag 20 ang kilos bugas dinhis Visayas. Way apil ang Luzon, way apil ang Mindanao. Nganong ingon ana man na, ambot lang. Wa ta kibaw. Kamo na lay discovery ana, kita na lay mamalandong. Kay panahon mas eleksyon. Katusang padayon padong na sad ang presidential election atong 2022, ning gawas po ng tag 20 ang kilos bugas. Nya human nawa. Karon ni gawas na sad kay padong na sad midterm election. Sunod ang gawas 2028 na sad tingali. Kanang ato na ning pamalandungan, mura magdili na kay ni Diyos nun. Nya kay dili man Diyos nun, dili na nato paminaon. Ang paminaw nato unsa man
magtinabangay ta, magpasayloay ta, mag-inantusay ta, og siguruon nato ang labing ubos. Mao na ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod atong higugmaon. Mao bitaw dinis atong parokya, manghatag ta karong pista og 5 kilo rice ngadto sa atong labing ubos kategory D o kategory C sa atong mga parokyano dinhi. Mga naanas mga 3,000 kapin ang ilang gidaghanon atong tagaan. Bisa na lang anang gamay nga gesture nga makahatag nila pila ka adlaw nga relief sa ilang pagsigig pangitag bugas. No? Nya makuha na nato sa inyong mga slot. Andam ba mong muhatag ana para sa inyo ato mga kabos? Andam mo dili? Kusga. Kamo sa mga online parishioners, andam sa doon ta. Ikaduha, ang atong mga kapilya. Atong gustong tabangan. Mo nang doon natay kuntis-kuntis nila. Unya ang atong premyo, gidako-dako nato. Aron ilan ang gamiton pagpa-improve sa ilang kapilya. Kaya ang kapilya manggod, sa atong mga Katoliko maunay tigumanan sa managsilingan aron patubuon ang pagtuo. Ako produkto po ko sa among kapilya intaw na mos bukid, musayaw inig kanang inigtukod ni mos bongbong, musayaw ang bongbong kay tinuod simento pero ang gihimong kabilya kawayan. Unyag bukbuko na ang kawayan, musayaw na murag ngipon sa tiguwa nga hapit na matangtang. Pero dito mi magsigig rosaryo, adto mi muadto kaupat kada semana, 11 minos, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, punan pa ini ka Domingo, meeting sa Legion of Mary. Niining nagtango-tango nya way simento nga flooring, abog kaayo. Dito ko ni tubo anang maong pagtuo. Mo nang dinhi sa ato bisag ngadto sa Antugop, ngadto sa Dakit, ngadto sa Tabla, Lataban, San Roque nga mga kapilya nga layo-layo na dinhi atong gipangtabangan. Andam ba mo palit og slot para ani? Wa na tingog. Bahala. Mo na unsa may atong buhaton karon? Lingi ay mong tupad. Ingna din agit tika isalikway. Ingna ba? Na din atika isalikway kay maalkansi ko nimo. Kung isalikway tika, musikat kas Ginoo, musikat pagyud kas isig ka tao. May pagdi tika isalikway kay magdungan tag kasikat. Di ba? Ana. Mao na hinumduman nato kanunay ang Ginoo mupabor gid na sa mga dinaog-daog og sa mga sinalikway, sa mga kabos o mga rejected sa katilingban. Dili ta mahadlok isalikway, di ta mahadlok mahimong kabos. Ang atong kahadlukan mahimulag tas Ginoo. Mao bitaw si San Vicente Ferrer na himong powerful, na himong milagroso kay kuyog niya kanunay ang pulong sa Ginoo. Mo nang atong tema karon moingon gid ta, San Vicente Ferrer ligon og sulundon nga kauban sa magpapanaw sa paglaom. Ngano man kay si San Vicente Ferrer nakapruiba gina nato ang gahom naa diha sa mga tao nga magsunod gyud pulong sa Ginoo. Ang kadtong nagsalikway sa pulong sa Ginoo mahimo gyung alaot.